Ko sa kalibo, be. Uli ko sa kalibo. Ano alambre mo na nga? Yung sam din na mo. Ang gipanguan ito na. Tahun baru bago yang dengram matahari. Tay. Tay. Ato sa maglungsod, tay. Kung saan ka dito? Nakoy palit tong tay. Kung saan man? Basta tay, kasi nakoy palit ng mga gamit ito, tay ba? Sige siyong. Iya, tay. Pag, wala ito, pag camping dito, naghagoon ra magikag now. Oh, lagi tay. Atasan ka dito. Amin ka tay, amin. Kwarta diha. Natay, naka-sweldo mo tay. Promote ko tay. First leave ko tay. Promote ko tay. First leave ko tay. Sige. Dako, sweldo sa first Sige. leave. Dako, sweldo sa first leave. Sige. Sige tay, aras ako tay. Okay, musimbas ako. So, happy birthday mo nini mo tay. Happy birthday tay. Birthday na ako. Oo, musimbas ako. Salamat sa atong. Aras ako tay ah. Sige. Amping dito tay. Pag Ato sa tay. camping sa dito, ay pag dinangag ha. Gayap sa taxi. Ay, taray. Taxi! Oh. Lungsod ka, boss. Lungsod bos. Pila plate ito? 20 ra bos. Asi. Lungsod, boss ah. Sincere ka na bos kay. Isa man Ano eh. akong konduktor bos. Okay. Ato na bos. Adios. Ako na tas lungsod bos. Mo na ni, boss. Ano ni dagan na magmotor ng party bos. Pila plate, boss? 20 ra bos. 20. Ay, boss. Kapalik lang ako, boss. O, isiyo pa. Siya sa ako. Wata lang ko, boss ah. Sige bos, maabot na ka bos. Serious. Ay lang pagdugay bos kay. Okay, boss. Ang konduktor bos. Ako na pasensya sa boss. Mo na din lungsod eh. Kani ba yung taga probinsyano gini ba? Kana kung biglang ni kwintas ba? Sige, kasi mga linsya na rin. Kana. Kono ba? Kwintas ba? Ano gina ba? Sinaw ba yun? Piki na be. Original na. Pikira. Sinaw Ano ba yun? yun? Oo. Piki na be. Ato ba naman sa tuwa? Gusto he boss. Tuwa na to. Ano maka... Buwan juga yun. Kini matayan. Klaro. Ditik. Oo. Ayo, siya lang po dito. Ang kauban. Klaro ha. Antay bitag ilad ninyo ha. Oh, limo sito na. Oo. Oh, ipasuot. Nya sa tanawa. Sino kayo silak na sa ilaw. So, ibi ato ko testingan ko. Para mo makuan. Samingan pa nato. Buta ngayon na. Hayop ka talaga. Ang ganda kong lalaki. Kina? Sama. Pilam ni. Ito mo? Pilam ni. Sekali pura. Sa libo. Kalibor na. Original Sa libo. Kagamay. Agad. Magaling kang kupal Kagamay. ka. Yan. Tinood mo ka ni. Ino na. Gago! Wapo kay kau. Sino kayo? Sige. Sino napay? Good. Sa gitu bay. Saya di buku gitu bay. Gani. Ya. Uli gintos. Gintos kuha. Mas kalibo. Kung ikam, Kan gintos. Sama ko ni kaon. O siyempre. ka. Ina malak Siguro na din. Balik dito. Balik dito. Tunog katakong din. Grabe na puta. Balls ko na. Tasay. Sila kayo? Bos, mamay na ka bos kay. Oh, kanta ko yung paabot yung bos. Pagpintas mo ba? 20 mga metros bos. Live ba ito ba? Tinood sa din. Buto ako na bos. Wala na ba? Nailan ba nga na bos? Waka ka mailan na. Wow, ina. Hayop Pila kayo. sana? Pila pa mana? Guwapo kayo. Bilang ko na. Pila pa mana? Wa man ni 1,000 niya. 1,500 ra kong gihatag. Di makapalitan na. Ay dito lagi na ko nasugatan nito mga tao. Sa terminal. O terminal. Oh. Wala ka kay bao dai kung sa original kung sa kuan dai. Siyempre. Pailan mo kay? Yung ulan yung gimusito. Unya. Nyawa. Wa na kuan. Wa gini lubad. Original gini. Di manggo na original good. Lokal mo ra.
Ato na humulong suka be. Oh, gusto nga ito mo, suka. Karoon na yun. Oo. Na bida suka. Oh, katin mo, ano? Suka dia. Na, yung mulan. Ako, kupot ako. Ingin na akong bakakon. Ano mo, suka ni? Ako lang umul. Yun ito niya. A few moments later. Asa mo itong ako, Kuandra? Pintas sila. Rodrigo. Original sa? Original. Suka ganun. Tanawa. Ilan ko bra kayo eh. Uy! Ako, ano pintas? Ano siya na to? Oh, no! Nato, mga ni palitan. Karon itong mga buwan ako. Balik lang. Basta mo palit na. Glay. Kalma lang. Relax mo dali. Boss! Basta may baligyan nyo ba sa alambre man eh? Alambre. Alambre nga klaro. Alambre, uli ko sa kalibo ba eh? Uli ko sa kalibo. Ano alambre mo na nga? Yung samdi na ni mo. Ang gipanguhan ito na original yung kwintas niya. Yung sa yung mulang ng suka. Ah, kanang pinungangan eh. Kwintas na mga baligyan. Sa kalibo ba eh? Anong alambre naman na? Ano siya? Klaro ng alambre ano? Oh no! Samdi mo kwintas eh. Ako ngibot na suka para pamatuod na original ni. O sa kalibo ba? Sa kalibo ba? Kanang kwintas para na sa liog. Niya, Suka. Kanang suka para na sa kinilaw. hindi ko nga alam sa kalibo ni. Himo man yung kinilaw ng kwintas no? Himo man yung kinilaw ng kwintas no? Nabis na nasaktan ako sa mga Ate, yan eh. Patay ng tatay ni Ilan na sa ganito.